Hello, hoy! Kumusta mga higala? Sa makausap pa magkakauban na santa. Bagong tuig na sad. Unahon ako pagpasalamat, ha? Thank you tanan mga suki nato nga tigpaminaw sa radyo, sa cable TV ug atong mga friends sa atong Facebook live streaming. Kumusta kayong lahat? Og daghan kaadyong salamat sa tuig 2023 og mupaingon na sad kita sa lain nga tuig. Hinaut paunta another 100 years nga magkauban pa kita ning atong tulumanon. Enjoyang tulumanon. Kumusta ka? Anya kauban na to karong buntaga ang atong gwapo batanon nga si Engineer Ronnie Ampo. Ay salamat kayo Engineer. Anya live kita mga higala, no? Nagpanukad kita sa ato nga mother station, ang Radyo Hagna, ang 100.9 FM o mabati sa kita dito sa atong sister station sa Radyo Ubay DYAA 95.9 FM. Okay? So, ning ato nga panag-uban karon mga higala. Wala una tay mga isyo nga ato isgutan. Likay una tag mga likay una tag mga kontrobersiya. Okay? Atong isgutan tingali ang mga naangko natong grasya. Di ta malimot ha. Mga naangko nato nga mga grasya ning tuig 2023. Kunya nuntan sa pangaliya nga unta ang padayon natong pagpaningkamot magbunga, dugang pang magbunga sa tuig 2024. Okay, kunya unahon ako sa akong mahal nga lungsod sa Gindulman. Kumusta mga sano? Sana mga kababayan dyan sa atong yutang na tawhan, ang lungsod sa Gindulman. Kumusta kayong lahat? Sa ako ang lungsod mga higala sa tuig 2023. Medyo doon na tayo mga nasaksihan diya nga hinautunta mabago sa sunod. Pasensya na mo ha kay alam nyo na si Fred Amora mo, di ba? O doon ako hisgutan sa ubang lungsod. Mas madasigon ako mo hisgot kung sa ako agyod mismong yutang na tawan ang lungsod sa Gindulman. So pasintabi na lang ha, pasensya. Kayo sahay na atay may isgutan nga di mong kauyon, kamo na lang mantigo mo sabot in town. Kayo saon si Fred Amora. Niya man tanhamutang sa usa ka trabaho nga mura butag kon ba? O ibanghilyo pa mga higala. O ibanghilyo pa. Ibanghilyo ni San Fredo Amora. Kay magyaw-yaw man sa tadiri pero naputay pahimangno. Natay pagsaway pero naputay sugyot nga makapa o problema manggaling makapahupay sa mga problema o makahatag solusyon. So mga kababayan ko dyan sa Gindulman, Bohol, sa mga katuigan sa atong panag-uban, ako nagpasalamat niya sa sunod pang mga adlaw. Katuigan, ako ipanghinaot nga ikaw ug ako padayon ang atong pagpakabana alang sa atong lungsod, ang atong pagtagad sa atong isikataw. Kaysa ako nang ingon kinsa may magminahalay
kundi kita. Kita nga katagilungsod kay musugot kag sa dili. Di ba? Kung pareho ang lungsod nga itong gipuyan, sigurado ko, paryente ta. Oh, magkanit-kanit na na. Oh, mga apelyido, magsumpay-sumpay na na. Kung tal ka, diha yun kang lungsura na tao, sigurado ko, mga paryente nimo ang mga tao sa diha, nga tal yun. Diha yun tubo, ang lawas og dugo, katagilungsod nimo. So hinatunta nga og naamay mga kakulangan o kasaypanan si Fred Amora, natunta nga pasayloon ninyo. Ha? Pasayloon ninyo. Unya ako gipod mismo na ngayog pasaylo. Di na ko maghuwat nga Di na ako maghuwat nga na musukmat na ako nga, oy Fred, pangay pa sa ilo Fred, kaya ako kauyon sa imong ibuhat. Mangayon ako daan ha. Pero ang ako lang yung hangyo nga kitang tanan on tanaw lungsuranon, bisag asa nga lungsod. Ug mahimo kita gyud ang una. Dili ang ubang tao. Kita gyud una lungsuranon ang magpakabana, maghatag og pagtagad sa atong lungsod. Kaya ato nang katungdanan, di ba? Hinatunta nakuha ninyo ako pasabot. Katungdanan nato nga karon. Karon nga kita ang naa sa atong lungsod. Nanay atong mga anak, mga apo na nga naghulat. Naghulat sa ilang panahon nga sila na say mupuli kanato. So, dili na to tugutan nga muabot ang panahon nga sukmatan ta mga higala. Sukmatan ta sa atong mga apo, sa atong mga anak nga pa, tatay, lolo, kung sabay inyong gihimo sa inyong panahon nga ingunaani naman ang akong lungsod, naunsa ay naman ang akong lungsod nga inyong gibili na mo. Ay nga na ragyod tingali ang matawag na to the cycle of life, ang way hunong nga pagtuyok sa kinabuhi. Kita nga naa karon dapat atog yung iandam nato ang lungsod kay naa ang ato mga anak ug mga apo nga musunod kanato, sila na sad ang mupuli kanato. So mahimo magbilin tag lungsod nga malambuon, oy, di ba? Malinawon, makiangayon, di ba? Ug labaw sa tanan, mahadlukon sa Dios. Mao na pinaka-importante mga higala, no? Tinod na. Kasi kung saan nimo og limbag-limbag istorya, kanang mo ingon, among opisyalis sa lungsod, watay lungsod nga gingan lang na, in general term na laman. Naay mo reklamo, naay mo text ni Fred Amora, sir, among mga opisyalis, kurakot kayo. Ha? Mga tapulan dagko. Huwat lag sweldo. Una na bang mga istorya? Unya, kitang lungsuranon, magkiyugpos lang ta. O sa may mahitabo sa atong lungsod, kung magapadayon nga atong mga opisyalis, kurakot kayo. Ang kwarta nga para untas katawhan to silang bulsa. Ha? O sa may dangatan sa atong lungsod. So doon ay posibilidad nga ang umaabot nga henerasyon, ang atong mga apo, atong mga anak, sila na yung puli na to, kay mga wala man. Mga wala man taning kalibutan na, ay kinsa bagoy forever. Ha? Mawala gani ang bito unog ang bulan. Kita pa ba? So, ug mahimo samtang ni apata karon, atong andamon ang lungsod nga atong ibilin sa atong mga anak ug sa atong mga apo.
nga mamahimong hapsay, malinawon ug usa ka paraiso nga ilang pagapuy-an. Ha? Mao kato ang ebanghelyo alang sa bag-ong tuig gikan ni Obispo Fred Amora. Okay?